At nagilunod atong albati guys. At mo ni atong subak karon sa ato ang munggos. Para munggos ni siya guys. Mura ni ato ang namas. Mga di tag albati guys kay magmunggos na sad taron. Mo ni atong albati. Usa ra gud ni kapunuan pero proud na kay ko. Atong harvest karon guys. Atong harvest for today. Fresco kayo ang atong albati karon guys. Ato din yung hagpaton guys. Atong kamunggay kay magmunggos taron. Daghan kay tag sagol. Ato din yung hagpaton guys. Kay ato isugol sagol sa atong munggos. Lamikin ni isagol sa munggos. Ang uban dili makarelate ani kay rich kid man. Muna niya itong hinagpat guys. So presko kayo atong albati guys. Diba daghan kayo, daghan kay tag nakuha sa atong usa ka punuan. Sakto kay isagol sa usa ka lutuan nga munggos. Mo ni atong subak karon sa ato ang munggos. Para munggos ni siya guys. Mura ni ato ang namas. Namas ni nato. At nagilunod atong albati guys. At munggos. Luto na. Ready to eat na. Yummy yummy na nga to ang kaniudton guys. Albati with munggos.